day ahead, everyone. So today is we're going to do an outreach activity. Say hi, Ma'am Ann. Hi. Hi, Ma'am. Hi, Ma'am Arl. Hi, Ma'am Sheng. Good morning, everyone. So, for more details, kaamon nga outreach, why kami kabalo ko na namon itanong. Importante, 3 man na siya Japon. So, see you later. Okay, nakaabot na gidman kami. Mataklad na lang, mataklad. Tipo kakainit.
here we go. We are done with our part. So, kung makita ninyo, charan! Ara ang akong tinanom. So, balikan ko na, maybe after 10 years, baka kabay pa nagapamunga na. Pagbalik ko, kung dako na gid. May bunga na. So, gapahuway-huway na lang kami sa mga dali. Ito gaya malakat. So, tapos na kami mananom. Mapuli na kami. Lain naman amon niya kaduan. Lain naman. Mauna-una kami. Bili lang kamo dyan. Na kami sa Maygwaan. So, oy, subscribe man dyan. subscribe man dyan. Lihog lang. Ma'am Savio here. Parang, kwan, nakita nyo may memories ka mo dyan. Oh, kamo. Yeah, subscribe ka mo. Parang may lantaw-lantawon ka mo. Hi. Oh, hi, Danay. Para nga makita nyo yung tsura. Para ma-look back ka mo after 10 years dyan man Japon sa vlogging yung tsura. Hi, ako galing si Nong Biyadar. Akong sangon. Ikaw ano, ang ginbayaan? Nga wala naging balikan? Ano? Sangway ka pa katumar ka pa, koy? Para mamaya di. Ano natabo? Sangway ka pa katumar, sangkoy ka mo pa. Pero sa nakatumara ka na sangkoy, ano natabo? Nadula siya, pero ang sakit, ara pa. Ay, oh my goodness! Abi, isli ang koy! Isli ang koy! Lain side effect ko, isli kalaksan! Yes! Buiset! Isli ang koy! Isli ko na ang koy, kaya hindi effective. Nadula na siya ang sakit, ara pa. Naga-tree planting pala pero pa mga hugot doon. Ano pa idahan ako gapamunyag sanda ka kagin tree plant da. Dison na rin sa mo munyag. Na ase dison na ko no. Oh, dison na ikaw bahala ka to. Ay sus. Hindi Sa pa sa busy